maluluyon o manunubo sa pag-ampo namo sa kabus kay ikaw man ang nagtubos diren. Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Sidi Maglangit, duwason mo pinaagi ni Hesus Kristo. Ginoo, kauson mo ang kalag ni patumasid ni Maglangit, ang kalag nga ania kanimo, ang kalag nga tinubos. Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Sidi Maglangit, duwason mo pinaagi Ang ni mga Hesus Kristo. santos o mga santas gibusog sa kalag patumasid ni Maglangit, maruwason. Diba? Birhen Maria, inahan ko ang kalag ni Sidi Maglangit, duwason mo pinaagi ni Hesus Kristo. Pag-ampo, Diyos Ginoo ko, bisan kami dili tako sa among pag-ampo dawata, sa imong kamot sa alagad mo nga imong itawag o ming atubang nakaron sa imong hukmanan ug dad-ug mo sa himaya aron umuban sa imong mga santos nga pinili ug mga nagapuyo sa kalipay nga walay katapusan. Amin Jesus. O pag-ampo pamatno sa panahon sa oras sa iyang kamatayon ang adlaw nga labing mapait nga kapatan kaadlaw sa kaliya sa kapulga sa kahadlok nga adlaw nga makalilisan nga walay katapusan kay pagkabulag sa kalag sa iyang lawas ang mga kalag mo atubang dayon ang mga buhat nga daotan ang atong sala sa hunahuna ang sala sa pulong sa kalag ay lawas ko ipahiluna ko ikaw sa mentalyo kay ako mokuyog sa pito nga mga santos kay sila ang nagpahayag sa imo mga sala dito sa pagpaka sa kalibutan ug ako karon ang magabayad sa imong sala ang mga angheles o mga santos ug ako karon ang magabayad sa imong sala sa imong mga nga may tahom ni adtong siyam ka puro nga langit nun na nakita kaniya sa sala nga na buhat sa lawas ang atong anghel nga magbalansay ug santos nga mga sangay namingaw o mga nagasubo kay sila ang hugasan sa atong Ginoo Kristo. Pulong ni Kristo giunsa ninyo pagbantay kining kalag ngano nga sila wala pa mamatngon sa akong mga sugo gikan sa akong amahan ang Dios ang angheles ang arkangeles o espiritu principados kerubinis ug serapines ning luhod ang ning puwerto tungod sa tingog ni Kristo tumabang ka kanako kalag Kristo gibuhat ko ang imong lawas sama kanako ug gitagaan ko sa kalag larawan sa akong pagkadiyos ug kining duha ka butang may silbi kanimo kanako ay lain man karon ang pagsilbi mo kanako nga gihampak kapin sa 5,000 ug purong-purong ang akong ulo sa balagon nga matunokon ug daghan na mga kurente ang atong giantos sa mga ako mga tiil ug mga kamot ilang sakto sa mga Hudyo alas 11 sa Gaulan. buntag sa atong Gataligsik. Santo ug sa Payong si Gulden. alas 3 sa kalisa maong Payong adlaw na- namatay payong. ako tungod sa imong kalag ug lawas mo nagpagandungon mo Kristiyanos ang akong abi walay tawo nga gikastigo o gisakit namatay maingon kanako ay kalag nagaantos ko tungod sa sala imong nabuhat sa imong lawas ug sa husto nakapatan kaadlaw kaya ang pagkamatay dawaton karon ang ibalos kanimo kadtong lugar kutod sa kalibutan sa kalibutan mao ang ipakita pagka masulug-on nga namingaw nga walay sangitanan ang kalag ning dawat sa sentisya sa ni Kristo mao kini ang dangatan sa tawo nga dili magapamalandong
sa katapusan nga oras mao ang kamatayon. Pulo ni Kristo kalag panamilit sa imong amahan, sa imong inahan ug sa imong mga igsoon, ang kalag panamilit sa imong mga amigo ug mga kaila sa uban sa mga imong isig kaingon o kalag nga Kristiyano, panamilit sa imong bana o asawa, panamilit sa kalag sa santos nga patron sa imong lungsod, ang nga mao'y naghatag kanimo sa mahal nga sakramento sa bunyag ug sakop sa ngalan ni Kristo, panamilit kalag niining kalibutan kay imong luwason mayuta apan unya sa katapusan sa kalibutan magahiusa ang kalag ug lawas, magabako ug magahilak o magapaak sa pag-ingon ay lawas ko. Ako ang magbayad sa imo mga utang dinhi sa kabag-uhan sa purgatorio mao kini ang adlaw ug bulan ug tuig nga akong pagabaryan ug wala ako mahibalo pila ako katuig dinhi sa kalayo. Miserere nobis sic ordiam amin. Ginoo namo amahan nga Dios langit, anak nga manunubos sa kalibutan, espiritu nga Dios, santos tutulo personas, usara ang matuod, Santissima Santa Maria, Santa nga pinanangkon sa Dios nga Berhen, sa mga barhenes, ikaw ni Kristo, inahan sa kaluoy sa Dios, inahan sa matuod, inahan sa ulay. Amen. Maghimaya ka hari, inahan sa kaluoy kinabuhi kinatamis. Ikaw ang gilawan namo, maghimaya ka. Sa panawag kami kanimo nga dingan nga anak ni iba. Nagapangupaw kami, nagagulo, nagapanghula kami. Dinhi ning walog-waluhaan dan amo maglampo. Pilingi mo kanamo kanang imo mga matang maluluyon ug tunubos sa kini paghingilin. Ipakita mo kanamo kanang imo anak nga si Jesus sa mahal nga bunga siyan mo ay maagop ay maluluyon ay matamis ni Virgin Maria. Pinahan ka sa Dios aron mahimo kaming takos sa pagdangat sa gisaan sa atong Ginoo sa Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon mga Diyos kitag tulo ka man namo, tulo ka maghimaya ka Maria, tulo ka Gloria Patri, ipahinuod ta sa kalangit paturman pidni maglangit. Nga mo'y ang gikorentahan karon Ginoo nga bag-o kasi ang misalay ko dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Kadangatan na siya sa himaya sa langit nga walay katapusan. Amen. Aman namo naka sa mga langit, pagdayo namo imong ngalan, umabot ka namo maging harian matuman, pagbuti sa tabayan sa langit. Ang kalanan namo sa matag adlaw hatag mo karalaw ug pasalo kami sa mga salain nga saylo kami nagsala ka namo di kami tugyas para wala man sa kami sa daotan. Ang ginawa na kanimo, bulahan ka nga babayan tanan bulahan sa bamungat sa mga Jesus. Santa Maria ni kasisugan po mi magsala karon sa oras kamatayan. Sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Aman namo anak sa mga langit agdaygo namo imong ngalan. Sumabot ka namon gingharian matuman pagbuti tamen sa langit. Ang kalanan namo sa matag adlaw hatag mo karalaw ug pasalo kami sa mga salaan saylo kami nagsala ka namo ug kami tugyas para Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka nga babayan tanan bulahan sa bamungat sa mga Jesus. ang kalanan namo sa matag adlaw hatag mo karalaw pasalo kami sa sala ka namo di kami tugyas para Himaya ka sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Aman namo anak ka sa mga langit, pagdaygo namo iyong ngalan, umabot ka namo gingharian matuman pagsuta mayon sa langit. Ang kalanan namo sa matag adlaw hatag mo karalaw pasalo kami sa mga sala nga saylo kami sa sala namo di kami tugyas para Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa babayan tanan bulag sa bamungat sa mga Jesus. Santa Maria kasisugan po magsala karon sa oras kamatayan. Himaya sa mahal sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Daigon sa sinuran kaulay karo katapusan, malayon sa kawan sa pamukanyagan. Kanimo na ito mabirin nga ulay ngo na kanabot sa kasing-kasing kong kalag. Kaluyi ka mo inahan gali sa mga pagbiyan kay mo kami sakot. Sa imo mahal nga pagbenisyon mo. Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Lahan ka nga babayan tanan bulag sa bamuhat sa mga Jesus. Santa Maria kasisugan po magsala karon sa oras sa among kamatayan. Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo.
Langkas nga babaeng tanan lahan man sa bamuet sa mga Santa Maria, Cristo. Jesus, nga po ka magsala karon sa oras nga makamatay. Amen. Magdumaya ka Mariana kuno ka sa grasya ang dinuana kanimo. Langkas nga babaeng tanan lahan man sa bamuet sa mga Cristo. Santa Maria, Jesus, nga po magsala karon sa oras kamatay. Maria Amen. kamahan sana sa Espiritu Santo. Amen. Sos Maria Jose. Kayagi kami ito ay kami iwas kami Ginoo. Nga takadautan bendito, alaban sa kanento sa Kalposisyon Mar Santissima, alaban sa Berluscon Santo, alaban sa Plasma Santissima, alaban sa Gladys Lucy sa Tiaka, Sino sa Mercedes, sa Todos, sa Siglos, Amen. Amen. Sana Sana sa sa Espiritu Santo. Santo. Amen. Amen. Tapos na yung Sed, nahumana imong pangadji, Sed. Sed, paayuha si Maymay sa iyang ubos, Sed. Kaya maurabad yun na imong kuwan nga paaptimanan si Maymay. Tabangi po siya, Sed. Maulian taon, Sed. Ayaw pasagda is Maymay. Tabangi, Sed. Ay kabalaka, Sed. Di mano na namo. Muna ati manong sama ni mo nga buutan. Butan. Butan na. Ako nang palungon ng kandila sila kay mga tumikikihor na pod. Buutan ni. Halos pulis sa secure. Kailan niya ni. Sed, dili ni binlag isa ka kandila na. Kanang kasiga. sigalag dahil. Diri naman utang. Ani. Kanaan. Ipasya ng ubod kayo yung magpa. Ako ning konon. Nalabay dahil ka sa sabot. Ako sigalag. Aman hagal kong magdagkot niya ng pasya. Kanila tayo pastilan. Sed, bilhan na kog duha ha. Pagkaon ay biskwit, na ay tubig, na ay kape nimo og gatas, kay ganahan man ka ng gatas ug kape. Himo ng Maymay. Oh, sawa pa ni na pulis. Dito ka Dito na sila, good. Pero siya may nag-una. Wala, di ma, sa wala pa ni na pulis. Kuan man ni. Naning kamot ni para mapulis. Siya na may nagkuan ani, naning kamot gud nga makakuan din siya sa iyang ambisyon. Yang istilahan. Paglubong nga ni ani niya, diri man ang supervisor niya. Mahangyo gud siya nga, sir, kanang training na kugma. Tumingon po si sir niya, Junji nga. Sige lang, Sid, ako'y bahala sa imong absent. Nakatulog. Good right. Ikaw na kanyag na i-build. Wala, nakatulog ni. Buutan ni. Buutan ni. Di ni